Bay. Pamanas ako sir. Basig naligong ka ba? Pamanas ako. Wa man ko nang utanag tawag anak ko. So, but pasabot ka ng sanuan uno Biblia na. So, but pasabot nagtuo ka ng Biblia Diyos ha. Di gani pamanas ako. Pamanas ako. Ang akong ipangita sitas man. Wa ko nang Sitas utanag. man akong gibasa. Ay, sila sa lagi, pwede man naman ako pangutanan nimo. Ang akong pangutana, unsang sitas, unsang kapitulo, unsang versikulo, miingon si Kristo na ang Biblia pulong sa Dios, di ba sa San Juan 1:1. Pero man ang Kristo. Inani siro. Nangutan na magkasakuan no. Yeah. So ako yung magbuhot sa tubag. Ay, dili. Kunya, ikaw naman yung nagbuhot sa tubag. So ikaw na lang siguro yung tubag sa imuha pangutana. Wala man ko nagbuhot sa imong tubag. Ang ako ang pangutana, unta mo tunong lang ang imong tubag sa akong pangutana kay wa man katunong. Ako man yung gipangutana. So ako yung magtubag. Ang gikot lagi nimo San Juan 1:1. Mama man ang gikot, di ba? Og ang pulong Dios, ang Biblia Diyos. Diyos ka. Ni.